So tapos makina. Dayo pumitiyo makina oh. Takaw na mo. DJ single piston. So bayan po may nang tay-tay na. Paano magubra? Dayong tay-tay sa mukabog. Ay go bro. Ding machine. Se. Kaget na mo makina sa suhan. Pag-abot ng budari na amay na igubra di ay pertingin hinay muning taytas mo kabog parek nag-ubra dari di mo ng traffic parek kahinay kay murag siya mahog kuno yung lauma daaning titayan habog kayo nag-ubra niya di mo nag-ubra latay tari butang latayan na ngiluha naman ni parek ngilo kayo ni ngilo naman kayo tanaw sa islaw laum kayo niya mahog rin kayo ng kapasaan di agi sumi agi binlan tigkugan dig samad mo adul-dul mis tay-tay udah mo ang tay-tayan hinay lang tiyo hinay tapos ta tiyo kang dire kay bisig mahog misa mo ang tay-tayan ma yahay buhay hinay tikang taon tiyo kay bugat kayong kina pambot ay sa mo ang tay-tay roy ginang hinay-hinay ba para siguro siyang tabi tiyo doon japo na mo ang pambot ya. Gusto pambot Ini lang tiyaw. Simplang karon. Ha? Largo to butang sa tiyaw. Atras pataninga. Siyempre hapit may maabot na upo tiyaw. Butang na dayon kay murag laylay naman kayo. Siyempre man na nagtakod. Okay na, approve na. Hugot na ni mga nut ani. Pikas pod, hugot na ni. Okay kayo. Para mo ang giobra. Na diretso na mag-welding para di na may magbudlay. Pikas pod ay. Mo ni DGs na mo, adi 12, single piston. Murag yapon na mo ang kuan, giobra. Ya, salamat. Mo lang na mga lods Thank you very much. Inyong pag-support ug sa paglantaw. God bless everyone.